Maigsoon prepare ta og kanang lawuyon karon kabuntagon kay lami kay ihigop og sabaw sa mga dahonon nga gulay. Alagbati ra ni siya maigsoon. Kamunggay, galay sa kamuti o tangkong. Saluyot. Saluyot ni. Lami kay sabaw ani maigsoon kay pure walay subak. Lami gyud. Kabalo ba mo ang gulay maigsoon usa ni sa sikreton sa mga higala ni David nga nagpabilin silang ambungan og himsog. Biblikal ning gulay igsoon nga makapaambungan, makapaanyag. Mao nang dili nato ni underestimate ning gulay na ubang mga tawo ron di gyud mo og gulay. No? Ambot unsa ilang bation og kanang kakaon sila gulay nga di man gyud masulod daw silang ginhawaan. Pero wala sa kabalo nga mao ni ang sikreto nga dili na mo gamit og mga unsa-unsa pa nga pangpaanyag ug pangpaambungan kini lang yung gulay. Mao ni makaapaambungan kay gibless ni daan sa Ginoo. Iyahan ning gipatubo kay naa diri ang mga gikinahanglan aron ang atong lawas himsog ug ang atong mga naong anyag ug ambungan. Mao ni nga kaon jud ta og gulay mga igsoon. Mao ni gikinahanglan sa atong lawas. Na wala ni mga chemicals. No, ni tubo lang ni pinaagi sa grasya o kaluoy sa Ginoo. Anak gali din na iyang pulo nga bisan sa mga gagmay mga sagbot siya wala malimot. So, mao ni ang katuyuan niya nganong gipatubo niya ni nga mga utanon. Aron kita maka kaon og kaangkon og kapiskay sa panglawas. Gulay lang gid igsoon. Kani galay sa kamuti. Kung kulang kag dugo, kani mao imuhang kaonon. Imuhang ning i-blanch ba, lapuan lang. Ibutangan og lemon og asin. Pipes na gyud kaayo. So dili gyud nato isnabuno ang gulay, kaon gyud ta labi na sa mga kabataan din ha. Kaon gyud mo gulay. Highly recommended ang gulay gyud, makapaanindot, maka-bright. Ug labaw ta na maangkaang kunta og langit nun, Dios nun nga kaalam.